mabait kung makasilingan ka, ug tawo nga grabe kachismosa. Buntag udto hangtod na lang sa hapon, pagpanglibak mauray buhaton. Sayo pas buntag magtapok sa hagdanan, wala sila'y laing gibantayan. Ako intawn magpakahilom na lang, para sa kalinaw sa tanan. Imuha sila nga matagpuan, ikaw ilahang ngising-ngisihan. Pero kung ikaw makatalikod na, magtuto kay maghunghungay sila. Wa man unta ko'y bating binuhatan, nganong ila kong hilabtan. Ang istorya kuhaan ug dungagan, pulos bakak way ka matuuran. Ang lihok sa ubang tawo ang bantayan, wa maglantaw sa ilang binuhatan. Kung angayan ba sila nga sulundon, kung dili ba utrong sa lawayon. Ang maayo nimo nga binuhatan, dili yun nila makitaan. Kay ang sayop maura ang bantayan, himuon pagkang dautan. Nangapas mo ang ilang mga anak, tungod sa sige ug panglibak. Sa dihang nabalaan sa iyang bana, nag-away labihan ng gubutan. Ang bana nga gikan pa sa trabaho, wa pa intaw'y paniudto. Kay wa pa man di ay siya makalungag, kilambusan siyas luwag.